Good morning. Ako si Commander Payat. Adlaw karon nga Miyerkules, balita Muse Aksyon Kasayuran. Ako nagalagad sa mga balitang nasaksihan diri sa Barangay Bañedero, Osamis City. Anaay na disgrasya, isa ka sidecar nagbangga sa maong sakyanan. Kaluoy sa Ginoo, wala rage naunsa ang ilang kinabuhi. Medyo layo-layo rata sa maong nahitab-an gumikan sa traffic nga panghitabo. Og mao nang sidecar nga nasa tungas karsada og katong naay sakyanan nga dool sa pulis nga puti. Mao na ang nabangga. Mao na siya ang nabangga o naariglo ba ni o dadon sila sa police station sa Osamis City. Umikan sa aksidente nga nahitabo pero wala ray nga disgrasya kanila. Gumikan kay punggit lang kini. Ang tanang driver gipanawagan kanako magamping sa maong pag-drive og gamiton ang mata nga abtik og sa iyang unahuna nga mayong kondisyon aron malikay sa mga disgrasya sa pagbiyahe kanatong tanan. Ako si Commander Payat, nagalagad sa maong balita. Nakalipas ang mga pahinumdom, balita Muse Aksyon Kasayuran. O God bless, salamat kaninyong tanan nga tig paminaw sa maong balita. Thank you.